Unsay mong buhaton kung naikiat na bata sa imong room? Para sa mga teachers din ha. Unsay mong buhaton kung naikiat na bata sa imong room? A. Ipatawag ang ginikanan. Ipatawag ang ginikanan. Mutunga ka na. Plus ni tawag tag ipagnan biya ka og cellphone. Nya ang ubang ginikanan kung ipatawag dili mo anhi kay basin na isa ilang bata. Ang uban kay nanarabaho ba ya? Uy, ang uban kay walay ginikanan. B. Badlungon ang kiat na bata. Badlungon ni mong bata na muhilak na. Musumbong na sa mama. Imo nang gikasaban. Nya matruma na ang bata ikay natangtangan kag lisensya na. Muogtangan juga trabaho. C. Pasagdahan ng bata bahalag dili siya maminaw. May pa. Di mo na maminaw gihapon. Basin sa ilaha di na maminaw. Mao gyud mas safe na. O D. Ipadala sa guidance counselor. Guidance counselor? Na nagklase po ng guidance counselor eh. So kung ikaw, yung teacher, unsay mong buhaton?